What is this thing? Sauce. Ano Iwas na pa? ta guys, char. Sige, go. So, asa na to? Okay. So, kani siya katuning sa glucose problem and ang difference ani og katong ganina kay reversible na ang step 2. So, ang ato ang gihapon i-achieve kay iyahang equation and then ato i-derive but this time kay nanatay different na atong form sa overall equation. So, mag-start ta. So, muna itong step 1, this enzyme substrate nga equation and step 2 kay ang product both kay reversible. So, karon upat na kabuka to ang rate constants. And then, since ang first ani, may kadasbenten man, so we're going to assume nga kanang the same assumptions as sa enzyme concentration, then equal ang forward o backward reaction. But this time, since reversible man ang second, so we'll consider ang backward reaction sa atong product na mechanism. So, ani pang obtain lang ni gikan sa ato ang given na equations above. And then kani ang atong enzyme content na constant throughout na assumption. So, ang first na to buhaton is i-consistent ang variables ato ang rate equation. So, that's why atong gi-substitute ang kaning enzyme total enzyme nga expression diri sa ato ang imbes CE ni siya. So, since we can express it in terms of CEO ug C sub ES, muna nga gi-substitute. Next kay gi-distribute kaning duha. And then, we're going to arrive at this. And after that, gi-regroup na to si kaning first nga term og third because ilang common is ang enzyme substrate concentration. And then, we simplify para magawa si enzyme substrate concentration nga variable. Now, karon we already have C sub ES and then our product concentration o gatong total enzyme concentration. So, since ang ato ang final form kay mag-involve siya sa tulo ka buok nga rate constants, namely sa first nga reaction ug sa second, si K sub 1, K sub 2, ug K sub 3, ug si K sub 4, so upat day, kay we need to express kaning C sub ES in terms of the two rate constants because mao man siya ang naay relationship. So, from equation 2 above, and then ang ato asad, so the thing is, from equation 2 above, naapay E nga kaning variable. So, para ma-simplify further or ma-manipulate further, we use the derivation katong ganina. Because, remember, the same ra ang first mechanism diri sa glucose to fructose isomerization og sa katong Michaelis-Menten nga derivation. So, mana, gi-substitute ni siya ang, di ba, kaniman to ang ato ang enzyme substrate concentration sa katong first nga model equation ato na arrive. So that's why maoy gi-plug in diri para ma-eliminate na ang concentration sa enzyme nga variable. So next is this whole term here kay mo ni ma-consider ni natong numerator. That's why na siya diri babaw. So how do we simplify this? So we must remember nga over 1 ni siya. And then, so that we'll be able to have a common denominator for both. So, gi-multiply ni siya dito, then kani diri. And kaning duha ka, kaning expressions sa denominators, gi-time. So, basically, same ra gihapon kay 1 raman na diri. And then, ang numerator lang, ang daghan ng variables na atong i-simplify. So, next, gi-regroup sila accordingly. So, once ma-distribute na ning mga variables na sa gawas, muna ni siya, and then, by distributing, we can see nga, pwede ni nato ma-eliminate ang kaning second o kaning fourth tungod sa ilang signs kay multiply ni mo, negative naman ni diri. So, after that, previously, so zoom out ta. So, here, in these two terms, natay common nga kaning C sub EO. That's why gipagawas na siya
para ma-simplify ni. The next would be ang form sa ato ang Michaelis-Menten model is, diba, ang naay constant nga pares ni C sub EO para mo himo siya nga ato ang R sub maximum. So in this case, since ang ato ang constant nga gikan sa product equation is si K3, dapat ni nato siya ipagawas. Pero wala may K3 diri. So how do we go about it? So if we're going to put K3 out, then there should be something done here para inig substitute balik ni K3 inanira nga form. And same as katong ganina sa K sub 1, pag first na to nga derive, we'll put in the reciprocal. So since kuan man siya, since numerator man ni siya, so pagawas, dapat na ay K sub 3 diri sa denominator. That's why atong final form sa model aning nga problem sa Michaelis-Menten nga approach is kani. So, ni siya. Next kay, ako lang i-usaha kay, in case na may questions kay i-chat lang. So, next would be ang Briggs-Haldane approach. So, zoom na ko. So, sa Briggs-Haldane, the same assumption sa kato ganina, but this time, kinapunan na ang ato ang kaning equation. So, mani atong equation. Equation 1 ni nato. And this one is our second equation. So, basically kani, ug kani, kay maoy ato same ragi buhat ganina, kaning equation 2 maoy gi-substitute sa equation 1. That's why we arrive at this equation. So, particularly, gi-replace C sub E. And then, gipang distribute ning kaning mga variables nga naa sa gawas. So, daghan kayo. And then, gipang regroup sila accordingly. So, we have terms that have CES in common, and we also have terms in C sub EO. So, after regrouping, i-simplify. So, gipagawas ang kaning common. So, that will be able to isolate C sub ES on one side. So, after manipulation, so kani siya gi-divide, kaning a whole expression here gi-divide, and kaning duha kay gi-plus dito sa pikas. So, that's why we'll arrive at this. So, now, the next thing to do is i-plug in nato siya sa katong postulate ni Adrian Brown. Or basically, that's our rate equation sa kaning problem. So, same rate equation sa katong ganina. Then, after that, pag plug in remember nga, inig gani, igabot na to ani, ang CE gani kay, dili na nato pwede ma-use ang katong expression pa ganina. It's because we already have CP. That's why, need na to i-express si CE in terms of CEO. Dapat wala na CES, inig manipulate na to ani. Kaya kani siya na naman tay C sub ES. So, meaning, unya na ni siya i-substitute. Dapat ato sa ni siyang i-simplify. So, kani, we have from our total enzyme content assumption, kaning CES, diba? Kani siya, mo ni ang gi-substitute, diba? So, kani. Compared ato ganina nga, C sub ES was substitute by the previous nga Michaelis-Menten approach. And then, after distributing C sub EO, gipang cancel ang mga naay kaning parehas, no? So, kani ug kani, nalimot ko, and kani ug kani. Kani di ay. So, what's left? Kay nagihapon si C sub EO, but K2 and K sub 3 na lang, and then the denominator. Then we have the term for C sub E. This will be the term we're going to substitute sa kaning equation. So, medyo taas-taas siya, but tungod lang ay na-add ang ato ang variables.
Pero kana jud siya dili jud siya ingon nga mag-need pa external na deriving. So next is kani nga equation ang R. So muna ni siya K3 C sub ES. So mo ni ang C sub ES na naa sa babaw. So kani nga C sub ES exactly the one here. And then kani exactly this. Then after that, ipang distribute ni. And then at the same time, kaning since parehas naman sila og denominator, no need na nga mag-multiply pa kana. So after that, isa na lang sila. Then kani, ang makita nimo nga na ay k sub 1 ang numerator o k sub 1 ang denominator. So that's why we divided it by k sub 1 here. And then wala diri kay na siya k sub 1 tuod, but that's because kani siya pag distribute ni c sub o diri wala siya kanang k sub 1. Then after that, eliminate ang mga pwede ma-eliminate. Then this time kay ma-simplify pa jud further ini regroup na. So sa nabilin nga terms na ay k sub 1 o k sub 3, that's why butang ang reciprocal niya sa duha ka constants. And then na yung notification. Wait. Joke. And then we going to simplify further. So kani gikuan na siya, gitarong na lang ni siya. So si k sub 3 CEO pareha sa tong ganina sa final steps sa Michaelis-Menten kay kaning duha nga R sub maximum nato gipagawas, and then ang kani siya kanang gibutangan ni siya og k sub 3 and k sub 1 nga term para ma-simplify ni. And remember nga k sub 2 o k sub 1 mo ni magamit later on sa ato ang pag-derive sa types of inhibition nga ang k sub 2 o k sub 1 di ba mamani sila ang sa substrate sa na ni substrate and si k sub 4 over k sub 3 is the one for the inhibitor. So depende na sa type. So that's why we'll arrive at this. And then ang sunod na question is kanus man daw maparehas ang Briggs-Haldane equation sa Michaelis-Menten na model. So based sa rate constant sa substrate. So if ang rate constant sa substrate kani kay having greater values than K3 o K4 sa inhibitor, and that's the time nga ang kaning Michaelis-Menten model may gamiton. And then kaning a term here, kaning a variable here kay approximately 0, and then K3 can be eliminated. So mo ni siya ang sa example problems ni ma'am. So na may mga gustong balikan guys. First, please, kanrag na nakalimot ko sa kuan sa beginning yun. Like, again, sa pagkuha sa kuan sa equation number 1 and equation number 2. Okay. So, pag name aning equations, it's up to you, Rajud. As long as kanang kibalo, like, ang pag-assign og equations, kay marag for reference lang ba? Kay, for example, kani muna akong gibutang di ba from equation 2 ano na. So what I mean Jude is dili na ko need mag-rewrite pa ani equation 2, like di na ko need mo rewrite na i-manipulate ni, like i-divide ni si K1 CS diri sa ubos. So this may not be your equation 2 exactly, pero as long as nakay main equations nga gikan sa kaning given mura jud na siya side, like ang pag numbering ana ikaw ray bahala. Ay, dili na akong question kay mo to katong unsa nimo pag-form sa kaning K3 CES minus K4 CE ana. Okay. So Ari, S plus E, reversible ES ana. So atong assumption was forward equals backward. Karon atong
sa kaning equation, sige, ang duha na nato ibutang. Since reversible man siya, forward na. So, our rate constant sa forward here kay k sub 1. And then, sa pagkuan sa kinetics, express, di ba, kato sa una sa atong Fichem 2. I don't know if unsa si Sir Alba inyo, but sa kaning sa kinetics, pag-express nato sa forward o backward reaction kay rate constant, then ang concentration ni S, concentration ni enzyme. Kay, di ba, ka-remember mo anang sa rate loss, no? Sa rate loss, di ba, product over reactant. So, dire, ato na ni isi. Dire, atong products dire, kay sa first nga equation, kay si E sa, ES man, di ba? So, kanang inig ko nimo, i-times nimo, isab ES, na, ito ni siya ang, ato ang forward nga reaction equals, sunod na is, ang backward reaction. So, it is K, wait, bale-bale. C sub E rani times C sub S. Ang constant pasabot is about the speed or the rate of the substrate and the enzyme para ma-convert siya into E sub S. So, mao na ato ang pag-express, pag-interpret ani. So, balikon ako. Ang constant, like, asa nga direction, kani nga constant, i-multiply sa imong duha ka species nga imuhang gigamitan na nga constant, which is kani, para ma-convert siya into imong ES or enzyme substrate. And that in turn, sa backward pod nga reaction, ari pod ka mag-start. And since imuhang kaning constant rate diri ubos tahi man, so K sub 2 times kani man siya ang kani nga ko nag-refer man siya ani. So muna concentration sa E sub S. Na did I get your point? Yes. Kapag na ko din sa basta be guided lang dyan sa arrows. And then here, di ba, sa ganina, ES, kani, irreversible man to ganina, di ba? So, meaning, ang case of, ang ato arang rate equation is kanira siya. Kay dili man ni sila pwede mo turn balik into substrate kay irreversible man. Muni ang sa ganina. But this time, since reversible naman, so muna nag-add ta ani. And mo na nga kanang anong minus man. So, because ang pag-assume na to is initially equal ni silang duha. Mo na nga K sub 3, C sub ES equals K sub 4. Yeah, product CE. Yeah, since inig ko ni mo na equal man sila, so inig minus ni mo, ma-zero na ang pika side. K4. So, 0. Mo na ni siya ang equation 1. And sa equation 2 kani. So, basta pag-assign sa rate constant, inig-assign mo og variable kay sa line-line nga books good, na-asay mag-assign na ni K sub 1, na-asay mag-assign imbes K sub 2, ilang i-assign is K sub negative 1, and at first, na-confuse pod ko ana, pero to make my life easier, ilahi na nandiyon sila, kay dili man sad ta ka-guarantee nga kaning reciprocal ra sila og values, kay magdepende man gihapon sa reaction. So, una siya, pag-assign lang jud, then make sure nga inig-assign nimo kay makuha na nimo na kay basis ba. So, kani sa arrows nimo. And kani, pwede ra pod nimo i-treat as an equal sign para inig manipulate nimo ani nila. Basta ang pikas, kung equal sila, ang pikas kay 0 jud na. Unless na ay statement ka 1 ba sila or negative 1. Okay. So, kamo guys, na po may gusto nga i-review. thank you. Ako lang ni ikuan, i-upload. So, dapat tayo about 30 minutes. Mag-practice all din daw taan. Ay, mag-practice daw taan eh.